Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Ni Maroa. Manang ayaw pa magkak. Nahibaw ko wa kay Apo. Mao nang gisagop ka ni Lorna. May apo ko. Dungan nga na tao ni Marla. Unsa? Unya na ka na niyong istorya. Tabangisa ko ninyo sa pagpangita sa markang buwak na lilak. Pero wa man kita nakita sa bungbong, Marla. Kana di aing sa sahog. Dili ba marka man na nga buwak? Oh. Tod. Marka tod nga buwa ka ng nasa imong gibarugan, Marla. Kung mao ka na, niya sa ilaw ba sa sahog ang librito? Sige, sige. Ato bugkagot ng sahog. Pero manang, wa pa tamahuman. Daghan pa kay isulti ako, ipasabot ako, ning kalit mong paggawa. Magkawan ako ibungkag ng sahog kasi binto. Diyaw na mo. Marla, pasaylo ako daya. Nakalita kang gibiyaan din Wa na'y kaso manang. Naulian ka na gyud ay. Wa ka na hasulas na utang espiritu ni Maroa. Wa na manang. Kay nabuhi na siya balik sa iyang lawas. Ano siya? Marla, tinuod yun di ay nga ikaw ang katapusang linyas kadugo sa mga alpamero. Tinuod yun di ay. Unsa? Marla, pasaylo ako ha. Nganong nangayo magkagpasaylo na ako manang? Ngagibiyaan ta ka din ngawa ta ka atiman na. Una siya man, nakakaon ka na. Kinahanglang makakaon mo aron dili mo maluya sa tanan ninyong buluhaton. Sige, mag-anda muna ko sa inyong pagkaon ha. Bisan unsahon, wa pa ko'y kaisog nga masulti ni Marlas tinuod. Wa pa yun. Magpaabot na lang ko ini sa hustong panahon. Sige. Ibutang na ninyo ka ng uni-numid sa angay butanganan ni ini. Matuman, mahal ko. Numid. Wa na'y makapugong ugma sa imong pagpakabuhi pag-usaba. Wa na kyud. Oh, dili. Hain ang tiil nining numid. Nganong kalit man nawa din sa iyang higdaan. Sa akong bagmahal nga gaon, Unsa? Oghay ng imong bag, tiguang. nga bilin sa kakawiyan. Ay. Kasakit yun sa kulawas. Hala. Gikapos mo ko din punuan sa kahoy. Uy. Ang bag ni Lolo nga. Gisudlas kalabira. Mo nang naasyuta. Nabiyaan din niya. Pero, hailam ka sila. Nga nung nabuwag ni lawas ni Lolo. Kinahanglan makatangtang ko ni akong kapos. Dili mahimo nga mulampos si Maruwa sa pagbuhi atong demonyo nga kalabirang wayo. Ay, ako'y kahugot ko ni pagkakapos. Mangita ko gahit nga bato nga ikaputol ini. Mulukso ko. Nay patusunahan. Hait ni.
Kinahanglan makatangtang ko ni akong kapos. Lakaw, tiguang. Pangita ang baga gibutangan mo sa tiil ni Nomid. Matuman nagaw. Nomid. Gamay na lang yun ang oras nga atong paabuton. Ug mapuhi ka na. Miabot na ang katumanan sa atong damko. Unsang yung damgo, mahal kong Marwa. Gabriel, dili ka angay mangutana ni Ana. Siya ang atong agawon. Siya ang atong labaw. O kinahanglang buhion nato siya. O aron mabuhi ang atong agawon, Gabriel, may lain kang buhaton. Nagkinahanglan og dugo sa kinamaguwangang anak si Nomid aron mabuhi. Ang tanang na tao sa tuig 1995, kinahanglang dadon mo dinhi sa ilawom. Kinahanglang makadaka og 13 ka mga kinamaguwangang anak. Aw, 12 na lang kay naa na si Marla. Nga mao ang unang... Oh, wa na si Marla sa iyang nahimutangan. Tuod, mahal ko. May miluwas kang Marla. Maayo noon. Sige na, makalakaw ka na, Gabriel. Pangita og 12 ka kinamaguwangang anak. Og dad-a din hikaron dayon. Apan sa dili pa. Pasimhuta sila ining maong lana. Aron mo sunod sila kanimo. Fogish, Raven, to fillet. Sige. Dadaan ka ng maong lana. Og ipasimot sa mga unang natao sa tuig 1995. Apil na si Marla. Matuman, mahal kong Marwa. Ipauwahi si Marla sa pagdadini. Kita na ang ilong nga gamahanan ni ining panahon na, Nomid. Muluhod ka na ang tanang tao ining kalibutana. Kita ang mamahimong ginikanan sa bagong henerasyon sa mga barangan. Gamay na ang kuwang. Ug mabuwag ng sawg sa simento nga may markang buwak na nilak. Nana! Nabuwag na, Marla! Usap lagi putos ito mga panatol. Mao na kini ang libreto ni Sarah. Akong kuwaon. Ayaw. Nga di magkagusto nga ako ni kuwaon. Ako lang ang gitugutan ni Sarah nga muhikap anang maong libreto pa. Busa ayaw nakikapa. Ako na ang bahala din niya. O magagawas ka na. Pahuway pa, kaon. O pahuway. Ikaw sa ba? Gikinanan mo ang gusto pagkaon kang pagpahuway. Pagkaon sa langis. Dali na mo. Oh. Dad-adere. Kung sama ng inyong giukay sa sanga. Ay, salamat. Napatuloy yun ang gapos akong kamot. Makaikis na ko ini tapita. Ang bag nga gisod lang sa tiil sa Kalabira. Kinahanglan ako ni madadi to kan sa Lourdes. Dilimahin mo nga, may balik ni dito sa villa. Ang bikin yung bag. Lo? Niala day ka? Ay, mas sila si Marwa o si Gabriel. Ang bikin yung akong bag. Ambi. Uy, nausap ni siya. Murag ni siya gidaman. Blanco man kayong mga mata. Ang bikin yung akong bag. Ako nalay dain ni Lo. Saan kinahitabo, Lo? Hay naman sila si Gabriel. Ambi ang akong bag. Uy, mura magdala is Lolo. Magsige magbalik-balik ang niyang isulti, uy. Ang bikin yung akong bag. Saan ni mo bag, Lo?
Kinahangmada palayo kining mga tiil sa kalabirang wayo. Aron dili siya magkalakaw kung mabuhi man siya balik. Ambik niya nga kong bag. Lain na yun eh. Dagan na lang Iljena! Ambik niya nga kong bag. Bahala lang masuko ka na kulo. Pero dili mahay mo nga anan ini mo ang bagay. May action ka na kalain. Kinahang mataguan din ako. Pero asam ganin ako tagui. Kaon mo'g maayo. Oh, Marla, nagsige naman kang tutok ng librito. Marla, kinahanglang sudlan mo'g daghang pagkaon ka ng tiyan mo. Aron dili ka maluya. Kundo naman kay masugatan nga katalagman. Opa. Luwana la. Oh, Marla, nga naman siga naman sa ng imong mata. Kung ano sa man na naghahasol ni mo, unya na ka na. Kauno nang maayo. Dili mahimong maluya ka ng lawas mo. Gikan na niya pagkauno kang ang tubig. Oh, mukaon ko. Mukaon ko. Tia! Tia Lourdes! Tia! Tia! Ay, makanis tiya, oy. Wala ko laing nahununaan nga binlaning mong bag nga may sold nga tiilas kalabira. Siya rekyod. Tia! Tia, hain magka! Tia! Tia, salamat nga niya ka. Niya ko ibili ni mo, Tia. Tiil si kalabirang wayo. Katungingan lalog numid. Unsa? Naanin mo? O, Tia. Huwag ko'y laing kabinlan, ana. Ikaw rekyod. So, dire, Elgin. Pagdali. Oo. O, Tia. Tabangi kong panira sa bintana. Unsa man, nakasiguro ka ba nga wa ka masundi dinhi og tao? Labi na sa mga tao nga nagpuyo sa Villa. Huwag ko kabantay, Tia. Pero, nagkita Miss Lolo Paulo dito sa kakahuyan. O gusto niya niyang kuhaon ang bag nga gisudlan niya sa tiil sa kalabira. Nga nung wa man sa nini mo ihatag niya. Ang mo naman siyang nalain. Unsay buot mong ipasaputan ng nalain. Naunsa man dihay siya. Mo naman siyang lain nagsinultihan, Tia. Mo na siyang nagdamgo. Parehas ni Gabriel nga, nagsiginalad kuy-kuyog ni Marua. Unsa? To, Tia, daotang balita. Si Marua, nakabalik na siyang lawas. Dili. Mo na ang daotang balita na ko nga dati, ha. Mo nga, tabangin na yung taong ko. Nga makaibaw ko kung saan sila sa pagsumpo. Kay si Marla, luya sab kaayo. Doon na sa ospital. Gibiyaan na sa demonya ang lawas ni Marla. Oh, maayo noon. Mo nga tabangi kong tago ining tiil sa kalabirang wayo, Tia. Ako na'y bahala ini. Ug lakaw na. Marla, asa naman ka? Mapagin pagkaman ni mong kaon. Pahuhay na. Dili mahimong mapahuhay ko pa. Asa ka naman sab? Sa kwarto nga nahimutangan sa tanang gamit sa pagpamarang. Unsa? Ayaw kog tugawa pa, mahimo pa. Magunsa ka man sa mga kwarto. Ha, Marla? Sultihi ko. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.